Ingon na Ginoong Hesukristo karon, wa mo'y mga hinungdan pagkaalaot ninyo. Kamoy kapapatay sa mga propeta kay inyong gikasilagan, unya sa namatay na hinon sila gipagamaan ninyo piskay nga lubnganan. Gipadanaan ninyo piskay nga mga pantiyon. Unya kamo hinoy gapatay nila, asa man nato makita inyong paghigugma nila. Buti pasabot gisaway sa tong Ginoong Hesukristo ang paghigugma nga dili tinuuray diha sa kasing-kasing, but gipakita lang diha sa pagpakaaron ingnon. Daghang pong mahitabo ingon ani sa kinabuhi sa tao. Daghang mga panahon nga makadungog ta, na mga tiguang nga masakiton, mga tiguang nga mga galubog na sa banig, unya kana bitong gihaguan ang alima ang tagtungod. Na mga hadyo kinta nimo og sabaw og baka, di tagaan. Sa buhi pa sige pangadjog sabaw og baka, kung tagaan ra in taon og ube nga bahaw nga nilungag. Pero pagkamatay, pagkatapos gihawag kabaw. Pagka-40 gihawag baka. Tapos kaya ning kabawag giihaw pa ni panahon sa pag-birthday aning mong tiguang nga masakiton. Makakaon pa unta ni aning sabaw og baka. Maoy naingon ani ning ebanghelyo karon. Yo Ginoo, unsa mo kamoy kapapatay na matawanan sa namatay nagigam-an ninyo nindot nga mga dedication. Nga we love you, propeta, we are proud of you. Sa ila nung lubong giingon ana sila, gidayeg og maayo, pero sa buhi pa wa hinunhigugmaa. Parehas bagod, daghang mga panahon nga og naay mamatay, maay kita mo hatag og eulogy with all the praises. Kini si Father Panya sa buhi pa, sos mao ni mauna. Kini si Mr. Kuan sa buhi pa, kinakuyawan so ni kaadso, maay kini. Pero kung naon, di nakadungog. Patay naman. Piskay unta to katong mao mga punga nga gipadungog sa buhi pag namatay. Kay makadasig pa unta to niya, unya makahatag pa to niya og kalig-on sa iyang kinabuhi. Nga napat dili mga tao nga naka-appreciate niya og nakadayeg niya diha sa iyang kinabuhi. Kanang taphaw nga paghigugma lang aron makita sa mga tao pero wa makaduot sa kasing-kasing. Mo gi-atake sa atong Ginoong Hesukristo karon. Pareha bago, daghang mga tao nga magdebosyon og Santo Niño. Kaya kanang Santo Niño, popular man nga debosyon sa atong nasod sa Pilipinas. Mga matag Enero, daghang kaayo magpistag Santo Niño gikan sa pamilya, cluster, purok, mga opisina, mga buhatan kay Santo Niño. Pero mahitabo nga usa ka tawo, usa ba ka babae, usa ka lalaki, nga debosyon og Santo Niño nga murag kanunay ganubina ag Senior Santo Niño, ang problema kay ini kabuntis ipa-abort. Ipakuha. Usangon ning debosyon og Dios nung bata. Diyan na bata hinon sa tiyan gipakumot. Gialsa og tracer. Gialsa gisakag hagdan, gisaka sa kanaog og hagdan aron makuha ang bata. So tuay Santo Niño nga gimahal, tuay ribulto Santo Niño nga gidebosyonan, tuay ninyo pod nga bata nga Santo Niño dia sa tiyan, ipa-abort. So gipahinumduman kita sa ebanghelyo karon, mga igsoon, nga ang tinuod nga paghigugma o ang tinuod o lunod patay nga paghigugma dili makita diha sa unsay taphaw na to nga gipamong. Mat makita na giunsa nimo paghigugma gikan sa kahiladman sa usa ka taang usa ka tawo mugna sa sinsero nga binuhatan. So tinuod nga sukdanan sa paghigugma kung sinsero ka o tininuod ka nga sakripisyo sa imong gihigugma. Mo nagingon ni San Agustin, to love is to please. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, then please God.
Kung tinuod ka nahigugma sa imong asawa or sa imong bana din, please your husband and please your wife. Dili pareha sa gibuhat sa mga tao sa Ebanghelyo karon nga ingon sila nga nahigugma mi sa mga propeta pero ilang gipapatay. Mao ba'y tinuod nga nahigugma nga ilang man gipapatay? Pareha bagod og anniversary og kasal so sa kamagtiayon na ga-date mo bana og asawa unya sa lami sa imong gugma imong napabuntisan nimo, napamanghuran nimo, namanghuran nimo imong anak sa adlaw sa inyong wedding anniversary, nakagama mo bata sa imong bana o ikaw nga bana o sa imong asawa. Napaghiman-himan pila ka tuig kintahay na ay duha ka bata nga gataw nga parihas og birthday. So posible nga imong gihilabtan imong asawa gipabuntisan pod ag kabit. So sige yung I love you so much sa asawa sa atong adlaw mo po'y pagpabuntis sa kabit. Nga dungag birthday. Ang anak o ang anak sa asawa o ang anak sa kabit. Mo ni pahinumdom sa Ebanghelyo nato karon kitang tanan mapari o mamadri o makatauhan sa Dios nga ang tinuod nga buhat sa paghigugma ipakita gina diha sa tiunay nga sakripisyo o buhat sa pagpahimuot sa imong gihigugma aron di makita ang gitawag og pagpakaruinon og taphaw nga matang sa paghigugma.